Because ang Bible itself is gikan man sa gitawag na tuhog, holy tradition. So para ma-preserbar ang pulong sa Ginoo, saman, kisulat ang pulong mag-isangyaw ni Kristo dinha sa kanang gitawag na tuhog libro na mawang Biblia. So doon naman ko'y usahay nga kita gumikan sa ato ang kaisong sa pagpaambit yun. Mayroon lang na yung tanga, kini, mauni, siya'y tinuod. Kay mora ni siya, babasa sa Biblia. Mapariro sa tanayin ka sa uban. No? Tungod kay ang pagtuon din ni sa itawag nato o Catholic Faith Defenders, kung pagtuon nato sa Biblia, dili lamang sa Biblia rin. No? Kahit kung Biblia lamang gyuta magtuon na dili na ganit na mutandog o kasaysayan, ngano ganit naabot ang Biblia, ay kulang. Kulang. As example ko gamay. Kung pangutan on mong Katoliko o isang siguro lang sinta kung na'y nakadungog, pangutan nata. Sa pagpili sa ito pa, list or lista sa of o gitawag na ito, canon of the Bible, meaning official list of the books of the Bible. Pangutan nata. Kana bang ebanghelyo nga upat ka buok? Mao na ba na sa dayon ang upat ka buok nga nakitaan sa simbahan? Ha? Ang tumagli. Kaysa pagkatinuod, adunay 50 ka buok ebanghelyo nga sinulat og mga ebanghelista. 50 ka buok ang nagpresentar og ebanghelyo ni Kristo. Aman sa manita mo? Sa 50 ka buok, upat ra dyan. Upat ra dyan. Ha? Napaila na apil siya diya o official sa listahan diya sa libro sa Biblia. You see? Simple kayo. Pero nga nung upat naman? Tungod kay gihasasan, asa niini ang linamdagan sa Espiritu Santo. And all other katong presentations may tungo sa Ebanghelyo, mga spurious to sila. Pero gigamit na tong referensya. Oh, na may Ebanghelyo ni Santo Tomas. Pero dili kaya si Santo Tomas mo nagsulat. O dili po haom ang bagipanunti dito sa Ebanghelyo ni Kristo sumala kay Santo Tomas. O sa buhat sa mga apostolis, pila makabok, usara, revelation mong gani, munang ako ang ituyo ni o padaya gamay, kaya di man ko mo istorya na dahil mo niya. Pwede lang ko hiton ko, anak pa ko mo istorya. Kaya baloba mo nga sa buhat sa mga apostolis, usara ka mo, na makita din ang sasama. Yuhu! Dinasa Biblia. Usara dyan ka po, buhat sa mga apostoles. Usara ka libro, apaduna na'y 22 ka po. Nagipailan na, mauni siya ang buhat sa apostoles. Diyos, may gani kenay simbahan, nga ni li-li umayo, asigidani ang tinuod, nga linamdagan sa Espiritu Santo, kung maunod at tinuod na buhat sa mga apostoles na sinulat ni San Lucas. Yuhu! Hmm. Kita mo na? No! Sudah yung 22 ka buhok. My God! Kay naay gipauna ni Kristo pagtukod ang iyang simbahan para maoy mutanaw sa tinuod yun na ipanudlog sa iyang simbahan ngadto sa katawhan. Kay kon wala magtukod ang atong Ginoo og simbahan, usara ra bagyo na kabo. Gitukod ni Kristo kun na karon abot na mag 42,000. Pretty daghan na naman. Hmm.
Nah, karon, unsa man ato ang pamalandong nini? Exposé man eh, Revelation. No? Nah, another thing na gusto na ako i-sugyot ninyo, maoning kabililhon nato sa ato ang pagtahod sa inahan sa Diyos. Nga mao si Santa Maria. Pero ang uban nato mga kaigsunan, murag ilahan gisalikway si Santa Maria na inahan sa Diyos. Mao binagi ay tawag siya og Theotokos. Theotokos, di ba? Kahit inahan sa Diyos. Now, karon, kinagamamatag, kung saan na, kanang icon, ribulto ba? Mamamiri. Ilan din yan nga, idolatry yan, ha? Huwag man tamo ilan mamamiri nga Diyos, di ba? Kahit kung pananglit, dunay mo yun nila, na sayop ang hihimo sa mga apostoles, sayop ang hihimo sa mga ebanghelista, sayop ang hihimo sa uban, nga nagsangyaw mahitungod sa pagtulunan ng simbahan. Then, nga naman, na si San Lucas, mao may gadroing anang inahan sa kanunayong panabang. Maingon na yung tanga, uy, kinidi ay katuliko na ay sa'yo, paman, nagtukot mag-adulatria kaga gadroing o gakulit. Na, si San Lucas, kanang Lucas, kanabang si San Lucas na sa Ebanghelyo ni Kristo humalang na San Lucas. Yuhu! Oh, muna, siya mo'y gadroing ni anang inahan sa kanunayin panabang. Kanaan mo'y gadroing, nga naman, wala man na siya ipaagig revelasyon. Apparition, sorry. Revelasyon, sunod sa utok, apan, dili apparition. Because the first apparition that happens in the year 42 AD, mao man tong saman. Woo! Kanang birhin sa pilar. Kung muna ikamatsan ni Santiago dito sa Espanya, kikisangyo mo na niya. So, sa kanyang pag-istorya, iyon din ini ang pagtulunan sa simbahan katoliko. Wa gyudtang mo bigil sa hustong agianan. Naaginta kanunay gaagi sa hustong agianan. Ano naman? Tungod sa dayon ng saka ni Kristo sa langit. Ngayon siya, paglakaw ka mo sa tibuok kalibutan, kung isang niyaw ang saman, maayong balita. Ngayon din sabi, hinumdumi, pagkabunyagin ninyo sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo, o bunyagin sa kung tudloy sila sa kanan nga kisugo ko kaninyo. Hinumdumi, ako mag-uban kanunay hang kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So parents, na nga kining simbahan na gitukod ni Kristo, maugid ni siya ang iyang ubanan para mamahimong infallible. Sa kutusot, infallible eh. English man, but pasabot nga dili yun pa sayo ang iyang pagpanudlo ngadto sa katawan. Bahala na yung supa, basta gitudlo simbahan, dili yun sayo. Ngayon man, naaman si Kristo ba? So, Panginoon ito,